Hi. Hello. Yan na sagoy mga tirada pakilig ba? Diyan sa mana amigo be. Sigurado yung maganahan juga. Be, atong paminawon. Mo nag-ingon ba nga kung ako'y papilion. Sige, sugdin ako no be. Kung ako'y papilion sa kinabuhi o kamatayon, mas pilion ako ang kamatayon kung ako dili nimo sugton. Hello, no. Okay ra. Ay, kikilig mo gani ka. Napasan. Kung ako'y papilion sa gugma o sa kwarta, mas pilion ako ang kwarta. Kay paliton ako ang imong gugma. Kikilig ka no? Okay kayo ay. Kinapasal ka na kini. Kung ako'y papilion sa langit ug sa impyerno, mas pilion akong impyerno basta sugo lang nimo. Papud. Kung ako'y papilion sa kalampusan o kapakiyasan, mas pilion akong kapakiyasan basta ikaw akong pakaslan. Grabe ka ni siya mabalak. Mga tirada. Ay, siyempre, basta ang babae makadungog ani ko mga tirada ba, mawanis kong galingon. Mura man tagit bayaw na amigo. Kanindot ba? Ay, mo mag ulbo-ulbo ni akong dugan na minaw si mo. Nawari pag-ulbo-ulbo. Uy, naapa sila usa, naapa. Unsa man ko? Kung ako'y papilion sa kalampusan o kapakiyasan, mas pilion ako ang kapakiyasan dil ang kamaadto sa uban. Malak, uy. Gabi kiba. Dot juga ayo ay sus. Napasok ko na ba kanang pangandoy ko ikaw. Ano ko ba gud Pangandoyon man ti kagud. Basta ni. Pangandoy ko ikaw bituon taas kaayo ug lisod kabuton. Pangandoy ko ikaw magakus ug mahagkan bisan sa damgol lamang. Kanin. Dili kay kana ra kay naapa jud koy lain. Apa jud sige. Kana ko ikaw dili mo tan-aw kay ako ubos sama sa hugaw. Ako wala mo tagda kay ako dili dato og walay hitsura. Mura magikilig na kagmayo no. Kilig jud ka. Di pa maginamao na pa magiusa. Oh sige ba natin? Apan lang himuon ko ang tanan og sa gugmang putli ikaw halaran. Kantahan og balakan hangtod mo humok ang imong dughan. Di ba? Gikilig yung kagmayo sa. Kanindot ba ano? Kanindot lagi pero di man na para imuha. Kinsa man din na? Para na ni Manilin. Uy, kaubili mo klaro oy. Purti na akong kiliga diri tas di na para sa kuha. Di oy. No. Wa jud kay klaro. Ga practice gyapon ko nimo ba? Painin mo ay.